Gani na mas kila pa pinag-detail. Da, tagam, karon, awa. Na problema mo. Nga nabitong diriyan ninyo gipapuyo ng bata ah. Bullshit tayo baka may lapin ba? Pariya na mong naong ani. Ang pampers ani na ilis na nimo. O na, pampersa na nako ni Han, pero ikaduha na nabalik ang pampersa ni kay para makatipid ta. Oo, halata man. O nya nak, di man yang gingon ni daddy. Bahalag dili ma-honor basta dili lang. Nakaigit. Very good. Kayang honor, malimtan pa. Pero ang nakaigit, dili na. Kunyahan ang baon ani. O gibutangan na nako ni Dos. Dos? Pagpalit og white rabbit para pangpawala sa kagutom. Ay, okay. Dos, para makatipid ta. Pagtaros nila. Sayang. Ay, saan? Naano ka nalimtan? Oo, tama. Ang irigaraw. Dara, oh. Oh, kailangan na niya pang motivate sa pag-eskwela. Pag makadunggaw ka classmate o si Batoy? Ulit na. Very good. Very good. Nyanak, dito nakasakay, oh. Ha? Pangis ito gam truck. Tagamping. Ay, sahan di mo rin init. Lagi ka kaulo sa akong anak, ay. Alangan Han, kay di man anak ko anak. Imuha man ang anak. Yung gipapuya pag hindi mo diri sa atong balay. What ka balo asunod adlaw? Nanatay, tirungan sa tong kiliran. Dili lagi ko na, dili na. Buutan na siya. Ako na nagipaseminar. Han, unsay plano nimo sa tuan duha? Wala kay plano nga anakan ko? What? Simba ko ay mo, eh? Grabe pagka sa ako. Ay, gagay na tanag ninyo niya. Wag yapon tay anak na unsa. Dili ko. No, di ka makatilaw sa kuha. Wala ka ka-realize, Han? Nga kung matigulang ka, way mo timan nimo. Kinsa rin sa liga nimo? Imong anak? Nga, di man to normal. Bitaw, no? Pag matigulang ko, kasi mo atiman kaya sa kuha. Oo na, imong huna-hunaon. So, what's the plan? Buhatag bata, Han? Ay, si Dugay. Uy, dili ko! Para taas itong agi. Dili ko! So, anong si oras ito buhaton ng bata? After paniod to, Han, mga 1 p.m. 1 p.m.? G? Okay, game. Kana. Pero sa isang kondisyon, Sama na ang kondisyon, Han, be? tabunan ako sa ako mong naong. Ah, grabe. Pagsa ka, guwapa na ako. Tabunan yung sa ako akong na. Tapos, napay ikaduhang kondisyon, Sama na. lights off. Ah, grabe po. Ay, kagwapa ra na ako niya. Inanaon ra ko nimo. Ups. Basta nakalimot ka. Bayot ko. Katugon man kay ko uy. Kisa kay tao ko ni. Ay, salamat. Wala si ate. Wala bitaw si ate. Okay. Manood to tadaan. Tapos 1 p.m. sugdan na to ang pagbuhat og bata. Kana kong ganan si mo. Excited. Hala, si Mars man day ni. Uy, Mars! Saman? Hala! Karon day ta mga tugdagat di ay? 1 p.m.? Hala, sige Mars, unya na lang tawag ha. Kay, lipaton sa akong isa, kay lisod ka ay. Ha? Sige, tawag lang ko balik sa mo ha. Ay. Para lang jud magkaanak ko musugal ko ani. Pero dili ko mabalaka. Kay gwapa kayo ang asawa, pila ko gwapa kayo mong anak. Ha? 1 p.m. na. Sugdan na nato, pero sa isang kondisyon. Tabo ni karton imong no, kay ludon ko. Tapos, ikaduhang kondisyon, lights off. Muduol na ko. Tabo ni karton imong naong ha. Para dili ko luodon. Wait lang, Mars, wait lang. Ganit no, padulong ako dira ah. Lagi. Uy! Kakaapoy man ay magbuhat og bata, uy. Han? Pero sige lang, gamay sacrifices lang man ni. Para na yung matiman sa ako pagkatigulang. Han? Lalaki ka diri sa gawas. Nagpahuway, kapoy baya kaya itong gibuhat, ha? Ha? Unsay gibuhat? Hindi buhat, good. Like, mag-war. Ha? Nagwar. Nga wala man taong ko diri. Hanggang mo kong dagat. Sorry, wala ko na istorya sa imo ha. Di ka kagdagat as in, now lang? Oh, gay na 1 p.m. Gi-invite ko sa akong friends. Ngano di ay? Ikaw ba rin dito di ay? Hindi sa pagstorya ba?
kauban sa kwarto.